Shera Jicolo! Aguray lang! May kabila ka di nga ba ito na? Ay, aguray lang ba si Jericho tag plancha pa? Masira. Thanks, siya mo. Sige. Ay, anya hindi oras tawid mo. Baka maragyan na. Kamin, kuan. Baka the meeting me. Nasa angkat. Nagaduti para mida di boss me. Bag ko man kadwang ni Ariel. Kadi mapalpas mi ti napartak. Pero no dinak maurayon, mga kailan ni Boyan. Tapos muna kay maturugan. Sige, garad na. Aguray tayo ayos ko aja bag mo na. Sige. Ulog tayo sa mga tayo. Jericho, bumaba ka na natitibag mo. Juan, bumabad. Hindi ka makamukha ni Boyan na. Buwan, sige. Nagalwad ka ah. Sige. Sige.
Second boy. Kagaltan. One man. Inya atoy. Babae. Ate nga. Lalaki. Sino atoy? Boy. Ni boy. Tika niya. Wow. Pagmumula ta. Nya. Ate nga. Dad. Ni ate. Boy. Iklog. Tapos rumor aja. Bird. Nya. Nya atoy. Boy. Ate nga. Itlog. Kahit mulot mong katiklog. One. Sige, nakapay lang ah. Two.